Are lain-laing gimmick sa Valentine's Day sa Talisay City. Si Chelo Valiena sa report. Gawas sa pagpadayag sa gugma karong Valentine's Day, saya usab ang pagpadayag sa mga kawani sa Talisay Comelec. Gipasabot ni April May Gamboa, election assistant, nga gihimo kini sa mga kawani tibok nasud. Andam na nilang gisugat ang adlaw sa gugma sa pagsul-ob og mga color red. Apan labaw sa tanan, pinaagi sa sayaw, ilang mapadayag ang gugma, uban sa pagtinahuray sa usag-usa, mababae man o malalaki. Yes, kay kuan man yun, symbolic karon sa kanang mga manag-uyab, sa love. So, at least karon gi-learn na mo how to love ourselves. Samtang sa mayor's office usab, gidayan-dayanan kini og mga heart shape. Bisan si Mayor Samsam Gulyas nagsulob og red polo shirt aron ipahibaw nga siya taken, happy o very satisfied. Actually, nalay color coding para at least lively lang gamay diri sa City Hall. Nakita ko ubay-ubay mga red pero nagiuban na mga na black na ang black kay manhid biya na. Apan aduna usay naka-black nga nagpasabot nga manhid ko no ug adunay lain-laing rason. Wala, importante buhi. Bito, pwede man ko manid, sir. in love gihapon, bisag black. Kay kami sa kumbana, wala na may Valentine's Day. Oh, ano siya ito. Di man makatang regalo, mo na siya. Muna siya, manila siya. Uban ni Renanti Quinones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.